Oh, di. Oh nya. Di juga makita kaya ang saya mo gitan mo may yang kuan. Unsa man? Ikaw. Unsa man siya awan ka nito. Handle. Indot kay matang tang ba. Detachable ba. Skilly doon. Magay nga dili ka kakaan. Yan ang tayo ang skilly. Sugat kasi laon. Murang magkukuili. Ano kung po baka gamitin. Ito di magita ka siguro. Sangat kundi. Ito ito. Isda. Daan. Kini siya. Ari diri anak. Nak mana siya? Oh, Anak siapa nih? hmm? Anak satu. Pero kayo kasi ito Di bangan. kani siya inani ni basta kuan. Basta magkuan ta mag Deep fry. di kini mo itubangan na aron oh, kung mag deep fry ta kini itong gamiton. Most likely ang oil dito sila butang diha no. Nya kini siya ang kuan. Di tao di siya. Ikuan ko no. Kiri siya. Tanawa di sa may kuan. Oh my God. Wala instruction. Wala instruction. Sumura na siya. Yan ang takob. Takob siya sa curry. Takob siya sa kanang oh. Oh, di ang parts lang ni siya. Pero inig ko na inig. Katong inig ko na. Tanaw tayo sa YouTube eh. Ang sa mga diri. Diri nga page ka na. Ito na. Parts lang diri. Yan man. Read. Sunod. Save. Instruction. Sunod. So using always put ingredients
to be fried in the fry basket to prevent from coming into contact on the heating elements. Do not cover the air inlet. So ibutang day gapon ani. I always put